Okay nya, ari po ta sa pagpasalamat. Okay, particularly diya sa akong lungsod sa Gidulman. Ning panahon sa kainit. Well, bisag asa man tiyali ang nasinati nga kulang sa tubig. Ha? So diya sa lungsod sa Gidulman, doon ay libre nga tubig. Uy, nindot ta oy. Libre nga tubig ni Vice Mayor Engineer Sinfor Labastida. No, so daghan ang mga barangay, daghan ang barangay nga naalagaran nining libre nga tubig nga gihatod. Pang gini, no? Personal nga serbisyo kini ni Vice Mayor Engineer Sinfor Labastida diya sa lungsod sa Gidulman. Personal nga pondo ang gigamit, no? Walay gasto ang munisipyo nini. O gani ang tubig nga yang gi-deliver gikan gyud sa Ginbuasco kanang nagsupply sa tubig sa Gidulman. So katong mga layo nga lugar nga mga barangay iyang gipaningkamutan nga tanang area nga naglisod sa tubig hasta mohangyo iya gyud nang paningkamutan nga ma-deliver ang tubig sa kabaranggayan diya sa lungsod sa Gidulman ug kana gikan sa mayo kabuton ni Vice Mayor Engineer Sinfor Labastida ug iyang pamilya. Labi na si Ma'am Velia, no, iyang kapikas. Si Ma'am Velia ligtas nga todo suporta sa mga serbisyo sa iyang kapikas nga si Vice Mayor Engineer Sinfor Labastida. Okay? So, mga higala, mga Gidulmanon, ato pasalamatan, no? Ato pasalamatan si Vice Mayor Sinfor Labastida ug iyang pamilya, si Ma'am Velia ligtas sa ilang way kaluya, no? Way pili gyud nga pag-alagad panahon nining kainit sa panahon, paghatod sa libre nga tubig didto sa mga kabaranggayan nga nihit kayo ang tubig karong panahon na. Salamat Vice Mayor Engineer Sinfor Labastida ug ang tibok nimo nga pamilya. Kipanggaw gi amuma sukad sa unang panahon.